karadyo, ani ano sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. May ibalita ko nimo, ma'am. Nausa ka Binoy, uy. Mong silingan nga si Tirang Tikangkang. Chismoso ka naman kaayo. Kinahanglang mga andam ka, ma'am. Sa unsa? Anhin na mo po yung si Miss Larry ang sabay. Napunan ang imong kalalis, ma'am. Unsa? Ayaw ka bala ka, Binoy. Nahibaw ko kung asa ko mo lugar. Why lalis? Kung why mo lapas? Mo gyud na ako nabiliban nimo, Mama Lix, ha? Wag gyud kay kahadlukan, mama ay. O ganang mahadlok man sad ko, kung na lang ko sustong katarungan og lugar. Pero maldita ra ba na si Miss Larry, hang? Idi magtigit mi. Pero, ngano ka misugot man si Busing, no? Nga mutipon si Miss Larry, hang? Mabdos na siya sa anak ni Ian. Mo nang hustong tubag ana imong pangutana, Binoy. Na, ako no sa kumbahin, kung makadisgrasya, makadikog babay, unya kuwang ko sa gugma, na, di ko masugot nga mag-live-in me, uy. Binoy, ang gugma, makatunan na kung parihas mong maning kamot. Ay, o, lagi. Ninod man ko naman yung kamot, pero, ala, ipaunso man na nimo kung doon na may laing babae nga gipitik akong dugan. Ang sulbad ra gyud anak no. Dili nimo hilabta ng babay nga dili pa ka sure nga siya na bagyod ang imong gusto. Period. Excuse me no kay may bana pa kong atimanon. Ay, sortihan ni Sir Ido, uy, nga nakapangasawa ni Mama Lix, ha? Guwapa na, batanon pa, maayo pag yung muatiman. Katug na sa imong kwarto, Alexa. Nainom na ba nimong imong tambal? Okay na ko. Ah, salamat sa imong pagatiman. Ang akong tuhod lang ang medyo sakit. Ako na masahian pi. Okay. Ani na dahi mo puyo silira? Oh, kinahanglang mabantayan ang ilang anak ni Ian nga iyang gimabdos. Gusto na gid kag bata din sa bahay no? Gusto ko makita og apo. Aw, okay. Bugnawa ko daning imong lapalapa. Sud lang. Sorry. Sud Ian. Gihilot lang ko ni Alexa. Gihilot niya akong tiil. Kay medyo sakit. May tuyo ka ba? Gusto lang akong gamiton ang usa ka kwarto. Dini sa taas pa. Anak ko matug. Dili di ka makigtipon og kwarto ni Lira. Dili pa. Og okay ba si Lira anang imong hunauna? Ni-assist sa tong bahay. Ako'y magbuot kung asa si matug ug asa ko matug. Aw, ikaw. Kinabuhi na ninyo. Kana Alexa. Pislita na diha. Sakit na. Kini? Sakit pa ba? Gamay. Unsa pa may gibarugan ni mo diha, Ian? Lakaw na. Ganahan mo kang mugamit sa paganting kwarto din sa taas. Balhin dito. Okay. Thank you. Unsa pa may mga naobserbahan nimo ni Ian karong pipila ka adlaw? Medyo may kalma ng iyang kamal dito. Wa ka na niya pasakit eh? Sa istorya na lang. Pero, okay naman mi. Ayaw ka bala ka na mo.
Salamat sa pagsabot nimo sa akong anak, Alexa. Atod, kung mubalhin na din si Lira, ikaw gyapon ang magbuot sa tanan din sa bay, ha? Ha? Nakailan ako sa batasan niya ng Lira. Maldita na ngawa sa lugar. Ug medyo paggagnaong. Busa kinahanglang gamiton nimo ang imong gahom isip akong asawa dining baya. Okay, Ed. Anal sige, katog na. Meron dili ba't siya nang mikuha na ko? Ay, busy sila, Miss Lyra. Ma'am Lira! Mo na ni isang pit na ko. Kayo maabot akong asawa ni Ian. Ito na lagi. Si Tuan na lagi. Hoy, klaruhan ni mo sinultihan ha? Wa kay batasan da. Driver ka lang. Oo, driver lang ko. Pero di man ko ni mo driver. Tubag pagid ay. Ay! Panuoy ka, Binoy, ha? Hinaya pagpahulo sa sakyanan? Mayroon man ko nga milabang, ma'am. Maiko ko sa airing. Ha? Mo ba? Maikog ka sa iring? Unya na ako, ha? Wa ka maikog na ako nga maabot na nimong agawon? Ay, uhawa, uy. Nang sedes, gisingot manggod kag maayo nang. Ay, ang inday, nagbalhin man kus mga butang ni Dong Ian sa taas. Gipaabot na lang tani mo si Binoy nga nagkuha ni Lira. Karon na mo balhin ang maldita, ma'am, uy. May ngahan manggod siya ng sides. Ayun nga nagbaldita si Lira, kay mo gara na. Oo, di ay ma'am, no? Nagsides, abot na minang. Yan na sila nang. Isodo na sa mong kwarto ni Ian ang ako mga butang Binoy. Mayong pag-abot, Lira. Giatangan kini mo nga akong pag-abot? Siyempre. Magkauban na ta sa tanang adlaw din, he. Mas mayo ginang makasinabot ta, Lira. Oh, okay. Sa'yo naman sa kong ikasinabot ba? Ilas na sa guest room ang iyang mga gamit, Binoy. Yes, ma'am. Ayaw na. Unsa to si guest room? Sa kwarto na mo ni Ian ibutang ako mga maleta, Binoy. Maoy gusto ni Ian nga adto ka sa guest room hatog, Lira. Ug mausap na ang gusto ni Ed. Lira, niya ka na di ay? Tito. Tito nga nang sa guest room ako matog. Imong asawa ang nagsulti ay. Akong pagbuot nga dili una mo mag-usa og kwarto siyan. Unsa? Wa pa mo makasal, Lira. Dili ko gusto nga magtipon mo og kwarto sama sa Martiayon. Kuno ni problema? Ipakasal namin si Ian, Tito. Sabuti na ninyo ni Ian. Kamu ang angay mo hukom niya na. Sige na, Binoy. Ibutang na sa guest room ang mga gamit ni Lira. Anhi ko din hinga ako rang usa. Imbitahan lang si Sir Ian nga duaon kaniya din sa imong kwarto, ma'am. Pero mag-live-in na mi. Dapat unta usa ra mi kwarto. Napagsabot lang mo, ma'am, oy. Buset! Buset! Anong ingon-ini man na mo set up? Hello, Lira. Hain man ka. Diaan ako sa inyo. Ngano ilain mo ko kwarto ni Papa ni mo? Magtipo na gud ta angay lang magtipon ta kwarto. Lira, kung sa'y pagbuot ni Papa, tumano na lang na to, aron, way gupot. Kalagot. Hain man day ka pa uli na diribi. Daghan pa tagsabutan. Padawon ako daya. Na-order na nako ang ubang mga gamit sa bahay sa isla. Oh, maayo. Sultihan ang imong amahan. Ano sa may plano ni Musligo? Butangan ni og duanan sa mga bata. Aron adto na dito magduwa-duwang inyong anak. Imo ba kong gipasingitan? Unsa? Ako nagpasingit nimo? O sa may problema sa akong suggestion? Nangutan na ka kung unsa akong plano sa luyo. Unya,
Musupa ka kung butangan ni nakog playground? Pahinumduman ko ni mus kahimtang ni Lira, unsa? Ha, naman ni si Binoy. Wa pa man mo abot. Binoy! Binoy! Dara ka sa kahyan, miss. May abot na ba siyan? Miabot na, miss. Dos loyo. May report pa ni Mama Lixa. Nga nakatubayan na may agiuna. Ah, mama man to ni... unahon yun ang mama kaysa asawa. Oh, live-in partner. Ganang imo pa magkinaklaruhan ang live-in partner, ha? Aron mahinomdom ka, ma'am, nga di pa ka asawa. Kay wa pa kay titulo. Wa pa kay katungod nga magsilos. Hilam, oy! Ba gadi mo, eh! Unsa man na, Lira? Ay, salamat na may abot ka, sir. Eh, kay pasabot niya sa mga sitwasyon, sir. Matuog na ko kay may abot naman ka. Mayo kay ni na iyan. Ngano maglain man kag kwarto? Kinahanglan magtipon tag kwarto. Lira, sa musugot kag sa di, maglain-lain tag kwarto. Period. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!